1 Corinthians 13 and verse 1. 1 Corinthians 13 and verse number 1. Kung nasa amen? Tanamaningdog, paliog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. 1 Corinthians 13 verse number 1. The message tonight is very unusual. Wala gyud ko nagwalay sa mensahe, pero gyud ni ini. 1 Corinthians chapter 13 and verse 1, 2, and 3. English unav sa ikaduha. Thank you, Brother Julius. Though I speak with the tongues of men and of angels, and have not charity, I am become a sounding brass or a tinkling cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, and have not charity, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, and have not charity, it profiteth me nothing. Does my mic sound a little loud? Are we okay? To me, I hear an echo. I think I turned it up for Brother JD. There we go. How's that? Is that a little better? That's my own. Nah. I feel a little bit of an echo. I wonder if somebody touched some of the knobs. I feel like there's a small echo. Bisaya. Bisan ako nagsulti pinagi sa mga pinulungan sa mga tao ug sa mga anghel ug walay gugma ako nahimong sama sa nagatunog nga agong ug sa uska nagatagingteng nga simbal. Ug bisan ako adunay gasa sa pagpropesiya ug makasapot sa tanan mga misteryo ug sa tanan nga kahibalo ug bisan ako nagbaton sa tanan pagtuo nga tungod niya na ako makapabalhin ug mga bukid ug walay gugma ako walay kapuslanan. Ug bisan ako naghatag sa tanan na kong kabtangan sa pagpakaon sa mga kabos. Ug bisan ako maghatag sa akong lawas aron sunugon ug walay gugma kini wala nagapulos kanako. Ang mensahe karon hapon maong it's really a message more for mature Christianity. Na-surprise ako kamay itong anay daghang batanon diri, daghang bata, pero ang mga hamtong ang Kristohanon kinahanglan og nga ipakaon pod. Can I say it that way? And tonight's message is more for mature. Ug ang mga batanon makasabot ug naay benepisyo para nila pod, pero ang mensahe para sa mga hamtong Kristohanon, mga Christian na naluwas mas dugay na. Sa gahapon sa gabi nagbasa ko sa Biblia. That's a good idea. Kung pastor ka, dapat mo basa sa Biblia. Usahay. And nagbasa ko sa Biblia. And niabot ko sa 1 Corinthians 13. Kabalo ko, just Friday, na Valentine's Banquet. Ang theme sa Valentine's Banquet, na dali, charity never faileth. Magikan sa 1 Corinthians 13:8. Why labot ni ini? Totally different. No thought about that at all. I was just, niabot ko, 1 Corinthians 13. Ug sadya na niabot ko sa verse 3. What's the word I'm looking for? Nakuptan akong kasing-kasing. I don't know. But the verse grabbed my attention, grabbed my heart. And si Ma'am Ruth na dito sa kwarto. Padayon ko, sige, ako nag-story niya na siya labad sa ulo. Ako nagtabi niya, kabayan sa akong huna-huna. But verse 3 grabbed my attention. I want to preach to you tonight about verse 3. The title of the message sounds like opposites. Just two words. You ready? Selfish, sacrifice. Those don't go together, do they? Dili maguyon. We think sacrifice, that's the opposite of selfish. Pag kanong gabi, ganang kung mag-story kaninyo kabahin sa selfish, sacrifice. Dalo nga sakripisyo. Doesn't that sound backwards? You will understand as the message continues. JB's looking at me like, Pastor, ang akong pastor nabuwang na gyud. Selfish sacrifice. Magampo na ta, tayo kamo makalingkod. Heavenly Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. Lord, I pray, God, that you'd bless our church tonight. I pray you'd fill me with your spirit as I preach. Help us, God. Help our mature Christians to take another step of growth tonight. Lord, convict us where we need to be convicted. Help us where we need to be helped. Help us, God, to continue to grow. Father, bless the service. Fill me with your spirit. Thank you, God, for a wonderful service this morning. Thank you for this message. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. 1 Corinthians 13:3. Makakita mo ang tema
klaro gyud sa verse 3. Look at it if you would with me. And though I bestow all my goods to feed the poor. Ang pulong bestow, gi-translate, hatag. So very simply, Bisaya, ug bisan ako naghatag sa tanan na kong kabtangan sa pagpakaon sa mga kabo. Stop right there. What is that describing? Paminaw na? Paminaw. Shh. Tanaw ko. Di ko gana mo paulaw ninyo, pero kung kanunay mo istorya, ako mo tawag sa imong ngalan. Umusulti palihog. Paminaw na ko. If you don't believe me, ask my children. Alright? Tanaw ko. Though I bestow all my goods, tanan, bisan ako naghatag sa tanan na kong kaptangan, nasa tayo kaptangan, ako mga butang. What is that? Dakong sakripisyo. Diba? Ang tema sa verse 3, 1 Corinthians 13:3 is sacrifice. Verse 2, nag-story kabayan sa espirituhanong mga gasang, ang Diyos makagang prophecy and faith and lain-lain na espirituhanong gasa. But verse 3 starts talking about sacrifice. Tremendous, dako nga sakripisyo. What is the word sacrifice? I'm going to define it this way. English una. Sacrifice. Giving up what is valuable to me for the benefit of someone else. Saptan niyo ka na? Ang pagbuhi ni anang butang nga bililho na lang kanako para sa benepisyo sa uban. Sakto ba? Saptan ba? That is the meaning of sacrifice. Giving up something valuable to me aron makatabang sa uban. O aron sa pagpangalagad sa Ginoo. A true sacrifice, paminaw na, ang tinuod sakripisyo, kanunay na ay presyo. We would say in English, a true sacrifice always costs you something. Na ay presyo. Basing dali kwarta, pero presyo gyapon. You understand? Makabayad ka pinagi sa time. Magabayad ka pinagi sa kalisod. Magabayad ka pinagi sa kwarta. Magabayad. Daghang butang. Tinood ba? But a true sacrifice always costs you something. And by the way, sacrifice of time is more valuable than sacrifice of money. Makakuha ka og laing kwarta, dili makabalik ang time. Kung ako mohatag kanimo sa akong time, ako naghatag kanimo sa pinakabililhong butang sa akong kinabuhi. Ako naghatag nimo kinabuhi. Time is life. And here in our text verse tonight, si Paul nag-describe sa tao, he's talking about like it's himself, pero nag-describe siya sa tao nga dakong nga personal nga sakripisyo maghatag sa tananiyang kaptangan aron mo tamang mo pagkaon sa mga pobre. That's a really big sacrifice. Napaminaw, akong nakatabang sa daghang pobre sa akong kinabuhi. Daghang gyud. Pero dali ko andam mo baligi sa akong motor aron mo pagkaon nimo. Kung depende sa pagbaligi sa akong motor, sorry, gutomon ka. Sorry kayo. Dali ko andam mo baligi sa tanan. Dali ko mo baligi sa akong sapatos aron ikaw makakaon. Di ba? Ang tanan iyang kaptangan, dako gyud nga sakripisyo. All my goods. Unsa pa lain? Unsa pang mas dako nga sakripisyo nga mahimo sa tao? Is there a bigger sacrifice a man could make than giving you everything he has? Mahimo ba nga naay mas dako nga sakripisyo? Oh, nagyud. Namanggod ang mas dako nga sakripisyo. What is a bigger sacrifice than giving you everything I have? Look at the other half of the verse. Makita na to. And though I give my body to be burned. O bisan ako maghatag sa akong lawas aron sunugon. Karon na kana maong pinakadakong sakripisyo sa tanan. Ang sakripisyo nga maglabaw sa tanan lain ang pagtugyan sa imong kinabuhi. Dili ba kana ang gihimo ni Kristo para kanato? It's funny, we don't often use the words of the devil to teach truth. Tungod baka ako ang yawa. Pero nagsulti siya sa kamatuoran sa Job. Pwede ta maglantaw? Go to Job chapter 2 verse 4.
Ang yawa nagastorya sa Dios ug ang iyang gisulti tinuod. Job chapter 2. Ang yawa dako nga bakakong pero usahay siya mosulti sa kamaturan. Job chapter 2 verse 4. Ang Diyos nagtugo na, nining panahon, ang Diyos nagtugo na ang yawa nagkuha sa tanan kaptangan ni Job. Pobre na gyud siya. Pero si Job nagsalig gyapon sa Ginoo. Dayon ang yawa nagbalik sa Diyos. Ang Diyos nangatanan niya. Unsay mong gihuno na kabayan ni Job? Ligon gyapon siya. Tanaw ang tubag ni Satanas sa Ginoo sa verse 4. Kung nanasa, amen? And Satan answered the Lord and said, skin for skin, expression na. Yea, all that a man hath will he give for his life. Ug si Satanas mitubag sa Ginoo miingon, panit alang sa panit. Oo, ang tanan nga sa usa ka tawo na batunan, iyang ihatag alang sa iyang kinabuhi. Tinuod ba ka na? Kung dato gyud tao ug masakit, mugasto siya sa tanan aron magsulay mo save sa iyang kinabuhi. Bisan kinahanglan magutang gyud tungod unsay pulo sa kwarta kung patay na ka. Di ba? Everything a man has, ang tanan niyang nabatunan siya mohatag para sa iyang kinabuhi. Tinuod gyud. So kung ang tao mohatag sa iyang kinabuhi, kanang pinakalabaw na sakripisyo. Di ba? And that's exactly what Jesus said. Go with me back to, I forgot the book. Nalimot ko sa book. John chapter 15. I should know that. Si Jesus nagsulti niya klaro gyud. John chapter 15 verse 13. John chapter 15 verse 13. It's not often you find Jesus and the devil agreeing, but John chapter 15 verse 13. Kung nanasa, amen? Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Walay tao nga nagabaton og mas dako nga gugma kay niini nga ang usa ka tawo magtugyan sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. Unsang pinakadako nga gugma, ang gugma nga naghinungdan nga ikaw mo hatag mo tugyan sa imong kinabuhi, mamatay para sa uban. Kanang gimo ni Kristo para nato, di ba? So that's what Paul, now listen to me, I'm going to tie this together. Paminon ako. That's what Paul is describing in 1 Corinthians 13:3. Dako ang pinakadako. Ang pinakadako nga sakripisyo. Muhatag sa tanan akong kaptangan aron mo pagkaon sa mga pobre. Ako muhatag bisan ako magtugyan sa akong kinabuhi aron mamatay. Ang masakiton, painful, masakitong paagi nga mamatay, burn, sunugon. Kung makapili ka sa imong sa paagi nga ikaw mamatay, murag dali ka mo pili sa pagsunog. Di ba? Ang pinakadakong sakripisyo. I want you to look now at the end of verse 3. Go back to 1 Corinthians. Look at chapter 13, verse 3. So nag-describe siya dari og dako nga sakripisyo. Are you listening, Hannah? Are you listening? O nagamit ka sa phone sa Biblia? Okay naman, sakto gyud. Okay naman, naglantar ako. Siya nagsulti kung ang tao mo hatag sa pinakadakong sakripisyo. Tanaw ang last 1, 2, 3, 4 words. Do y'all see it? Tanaw. It profiteth me nothing. Wow. Kini wala nagapulos kanako. Wow. Wow. Sumala ni nga verse, mahimo man ng Kristohanon, makahimo sa dakong sakripisyo og dili gyud mo dawa sa bisan unsang benepisyo para sa iyang sakripisyo. Isn't that what it said? Na ay mga situation, makasakripisyo gyud og walay pulos. Walay benepisyo para nimo gikan sa imong sakripisyo. Wow, that's a very sobering thought. Sometimes sobering, maghimo nimo nga seryoso. Ako makagahin sa akong tibok kinabuhi nga nagsakripisyo aron mutabang sa uban, nga magsakripisyo para sa gingharian na Kristo, og bisan dako akong sakripisyo mahimo nga dili gyud ko
mukuha sa benepisyo gikan sa akong sakripisyo. Wow. Grabe kayo. I could give my life. Are you listening? Pwede kong mutugyan sa akong kinabuhi para nga uska martyr para ni Jesus Kristo. Sabta yung martyr, mamatay para sa imong pagtuo. Ug walay pulos para nako. Walay ganti. Walay benepisyo. Now, wait a minute. Now, that doesn't make any sense to us, does it? Why, claro. Pastor Mike, abe na kung ang Ginoo mo bless sa tao nga mag-sakripisyo. Yes. But it is possible that all my sacrifice could be for nothing. I told you tonight is a mature Christianity message. Mahimo nga ang tanan akong sakripisyo, walay pulos. Sayang ang tanan. Can I tell you something? Kung kinahanglan ko magsakripisyo ug magantos nini nga kinabuhi, dili ko ganahan nga akong sakripisyo masayang. Sayang! But Pastor Mike, what could possibly cause our sacrifices for Christ and others to be wasted? Pastor Mike, unsa makahinungdan nga atong mga sakripisyo lang ni Kristo uga lang sa uban mausik gyud? We find the answer in the middle of verse 3. We skipped the phrase. Did you notice that? Naglaktaw ko sa uska phrase. Look at 1 Corinthians 13:3. 1 Corinthians 13:3. Hunana, say amen. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, and have not charity, ug walay gugma, it profiteth me nothing. Kini wala nagapulos kanako. Listen to your pastor. Ang matag bata, ang matag batanong tanaw ko. Paminaw. If my sacrifice does not come from a heart of love, it profiteth me nothing. Kung ang akong sakripisyo dili maggikan sa kasing-kasing sa gugma, kana walay pulos para kanako. Do you know what that tells me? Paminaw na. That tells me not all service and sacrifice comes from a heart of love. Dili tanan sakripisyo, dili tanan pagpangalagad magikan sa kasing-kasing nga napuno sa gugma para sa Dios ug uban. People serve and even sacrifice for many reasons. Ang tao mo alagad o bisan magsakripisyo para sa daghang rason. But here's the thing. Dali ang tanan rason espirituhanon. Some of the reasons are selfish. Remember what Paul said in Philippians chapter 1? He said, some indeed preach Christ even of envy and strife. Said, nay pipila nga magwali kabay ni Kristo tungod sa kasina, di asa ilang kasing-kasing. Tungod sa pakiglalis, kanan sila mo pruweba nga mas mayo sila. Kanan sila mo dugan sa akong kasakit diri sa prison. He said, they're supposing to add affliction to my bonds. Hununa sila, kung sila magwali kabay ni Kristo, sila nagasakit na ako tungod ako na diri sa prisuhan. He's saying some people preach Christ for the wrong reason. Kasina, pakiglalis, garbo. I'm saying sometimes we can sacrifice and serve God for the wrong reason. Pastor Mike, what kind of reasons do people sacrifice or serve God? Unsang mga sayop nga rason? How about this? Some people sacrifice because they want attention or the respect of men. Naipipila nga magsakripisyo gyud para sa Diyos. I don't mean just sorta gamay ra magalaga. I mean magalagad sa Ginoo, magsakripisyo para sa Ginoo. Pero sayop ang rason. Ganahan ra sila sa respeto sa tao. Ganahan sila og attention. What is that? Magpaambat sila? Magpaambat? Is that the right way to say that? Some Christians are like the Pharisees that Jesus talked about in Matthew 23. Turn with me to Matthew 23, verse 5.
Now listen to me very carefully. I'm not trying to fix the problem tonight at all. This is a heart thing. I can't see your heart. Pero ang Diyos nagpugos na ko magwali ni ini. Matthew 23 verse 5. Matthew 23 is the meanest sermon Jesus ever preached. If you think Pastor Mike is mean, go read Matthew 23. Wala gyud kung nagtawag ninyo sa mga bitin. Diba? Generation of vipers. Poisonous snakes. Wow. Look at Matthew 23 verse 5. Nag-istorya si Kristo kabayan sa mga Fariseo. Look at the first two words. But all. How many? All their works they do for to be seen of men. They make broad their phylacteries and enlarge the borders of their garments, and love the uppermost rooms at feasts and the chief seats in the synagogues and greetings in the markets, and to be called of men Rabbi, Rabbi. Messiah. Apan ang tanan nilang binuhatan, sila naghimo aron makita sa mga tao. Sila nagpalapad sa ilang phylacteria. Don't me ask what that is, I'll explain another time. Og nagpadako sa mga sidsid sa ilang mga bisti. Og nagahigugma sa kinatas-ang mga lawak diha sa mga pista. Og sa nagunang mga lingkuranan diha sa mga sinagoga. Og sa mga pangumusta diha sa merkado. Og pagatawgon sa mga tao, Rabbi, Rabbi. Let me tell you how you know you are starting to mature in your Christian life. Ako musultin nimo sa paagi nga kabalo ka nag-start. I'm not saying mature na gyud because that you're always growing. Dili gyud ka mobot sa panahon nga okay, kompleto na tanan akong pagtubo. Dili gyud mahitabo. But how do you know you're starting to mature? Watch. When you start doing things for God, bisan walay tao mo kita. Amen. Kung ikaw mualagat sa Ginoo, kung makitaan sa tao lang. Can I say it that way? Saktong time ang placement. Watch now. Your motives are wrong. Sayop ang rason nagalagad. Paminaw, kanamo ang kalisod na to sa pagbasa sa Biblia. Walay tao mo kita. Diba? Na may gamay nga tabang sa Facebook group, but the truth is nobody sees. Wala ta kabalo kung nagbasa or dili. Diba? But if you find yourself, kung makaplagan nimo ang imong kaugalingon, nagahimo lang sa mga butang nga makitaan sa uban, wala ka nagalagad sa Ginoo gikan sa gugma. Nagalagad sa Ginoo gikan sa tinguha para sa tahod, respect, pagtahod sa uban. Respeto sa tao. That's not a heart of love. That's selfishness. Watch. Selfish sacrifice. Sabtan na. Ang dalo nga sakripisyo aron ang lain maghuno-huno nga ikaw ang mayong Kristohanon. That's the funniest thing about the Christian life. You can be right on the outside and totally wrong on the inside. And it's a battle. Para sa mga pastor, dakong battle. Kanahan mangulo sa tao nga mo lagad sa Ginoo. Kana nga ang Diyos mo tukod, mo patubo sa atong simbahan. And pwede mahimong bugnaw sulod sa kasing-kasing. It's a battle. Strange combination. Selfish sacrifice. Some sacrifice because they want attention. They want to be respected by men. Kana silang laing tao maghuna-huna na ako ang mayong Kristohano. Some people sacrifice because it makes them feel like they are better than others. Oh, pasing dili sila magpasika. Pero sulod sa ilang sikreto nga kasing-kasing, magkampara sila naghuna-huna. Ako mas mayo kay kaniya. Sama sa tao dito sa parable ni Jesus. Si Jesus nagiyon sa parable sa Luke chapter 18, kabayan sa duha ka tawo ni ato sa templo aron magampo. Nainumdum mo sa story? A Pharisee and a publican? Let's go look at it. Luke chapter 18 verse 10. Luke chapter 18 verse 10.
Luke chapter 18, verse 10. Luke chapter 18, verse 10. Kung nanas, amen? Amen? 2 men went up into the temple to pray. The one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. Something fasting, maglikay sa pagkaon, sa Bisaya, magpuasa. Bisaya, duha ka tao mitungas nga ato sa templo aron sa pagampo. Ang usa, Fariseo, ug ang lain, mananingil ug buhis. And we all hate tax collectors, amen? Ang Fariseo, by the way, in the Bible, they hated them too. They hated the publicans. Ang Fariseo mismo, mitindog ug nagampo sa ingon, Diyos, ako nagpasalamat kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tao nga mga tigpangil. What does that mean? Extortioners, okay? Mga dali matarong, mga mananapa o bisan ingon niini nga mananingil og buhis. Ako nagpuasa kaduha sa usa ka semana. Ako naghatag og mga ikanapulo sa tanan nga akong naangkon. Wow. Fasting twice in a week? How many of us do that? I fast. I do. I fast every day. Gikan sa pamahaw hangtod sa paniudto, mag-fasting gyud ko. Dili gikan sa paniudto sa panihapon. Gutom ko pa sa snack sa hapon. Kuno na ba ka nga dako ang sakripisyo, ang fasting twice a week? Dako good. Kung wala kang magatuon niya, sulayat na lang. Twice a week, ayaw mo kaon sa 24 hours. Wow! Dako ang sakripisyo. Pero sayop ang motive. Nagsakripisyo siya tungod naigugma siya sa Diyos, dili. Nagsakripisyo siya tungod ganan siya ang Diyos mo gama kaniya aron mutabang sa uban, dili. Nga naman siya nagsakripisyo, nga naman siya nagpuasa, nga naman hatag sa iyang mga tithes. Duwa ka rason, aron makitaan sa tao, o garon siya makabati nga ako mas mayo sa uban. Do you know what we call that in English? Being self-righteous. And the Bible says, I forget which prophet it is, God says, self-righteousness is like smoke in my nostrils. You ever get smoke up in your nose and it burns? You know what I'm talking about? Magdul ka sa kalayo, o strong kayo ang aso, and it burns your nose. I forget where it is. It might be Isaiah. He said, na mga tao nga nagsulti, ayaw mo pudul na ko, kay ako mas matarong kay kanimo. Ang Diyos nagingon, kana maong aso diha sa akong ilong. What is that? He's saying, it irritates me. Masamo ko niya na. Being self-righteous. Oh, basing dali magpasikat, basing dali magsulay, musulti, pero sulod sa kasing-kasing, naghunahuna. Ako nagsakripisyo dako. It's funny. Some people, are you listening? Hey Caleb, are you listening? Amina ba ka? There we go. Some people, magsakripisyo gyud, and then they feel sorry for themselves. You ever seen somebody do that? Ako rayis na nagalakad sa Ginoo dere. Nobody's forcing you to. Why are you feeling sorry for yourself? Ikaw nag-decision. Do you know what that shows? Wala naggikan sa gugma. Naggikan sa kasing-kasing nga na ay kadalo. Here's what I'm saying tonight. As you grow in your Christian life, there must be a time when you grow from the wrong motives to the right motives. I am not saying kung sayo pong imong mga motive, kinahanglan ka mag-undang sa pagpangalaga sa Ginoo. Now that's stupid. Kung nakay sayo nga motive diya sa imong kasing-kasing, dili dapat mag-undang, dapat ka mag-confess sa imong kadalo, dayon mangayong ang Dios mahatan nimo og tinuod gugma. Aron padayon ka motubo. Wala ko nagsaway karong gabi. Napakita ko nimo kinahanglan ta padayon motubo. Tungod kung kita nag-aalagad para sayop nga rason mo undang ta pohon-pohon. Nakikita ko daghang tao nag-alagad sa Ginoo para sa wrong motives o dili gyud sila madugay.
Dili gyud sila madugay. Mo unsa may tabo, Pastor Mike, kung dili sila madugay nga naman. O simple kayo. Number one, kung ikaw mag-aalagad sa Ginoo para sayop nga rason, number one, wala kay kalipay diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Because you're serving. Kung mag-alagad ka aron nga magpaambit, is that how you say magpaambat? Sorry, ambat? Ambat. Ambit is to take part. I think I want ambat. Ambat means get you to pay attention to me, right? That's what I'm trying to say. Sorry. Y'all like, Pastor Mike, we don't know what you're trying to say, so we don't know if it's right. Ambit is deep. Amba is very common, di ba? Ang bata what's the word? Usa ang bata magpapadlong aron ikaw mo ambat niya. Sakto na? So is that mopa ambat? Is that right? He's doing it to get attention? Okay. My daughter is the one who taught me that word, and I still haven't learned how it's used properly. Ambat. It's like matiko, di ba? Whatever. Nalimot ko. Kapoy. Watch now. If I am serving, kung ako nag-alagad, aron ng laing tao, mag-appreciate ka na ako. Masamok gyud ko kung walay tao mag-appreciate ka na ako. Which leads to the second point. Kung ang tao walay kalipay. Watch now. True joy comes from serving God for the right reasons. Pero kung nagalagad ka para sa sayo nga rason, o walay tao mag-appreciate ka nimo, unsay mahitabo, mahimong ka bitter. Nagalagad ko, nagadoon ko sa mga stories. True story ni Dr. Lee Robertson. Is that true? Is it correct, Brother Lee Robertson? Hold on, let me think for a minute, make sure I get my story right. No. What was the name of your dad's friend who had the handicap? He had serious health issues. What was his name? You know him. He used to preach for your dad all the time. Monty Watts. Brother Monty Watts told a story. He had a major health issue. I can't remember what it was, but that doesn't matter. So wala pa siya na health issue. Nagtudlo siya sa Sunday school class. O gitudloan siya sa sayang pastor nga kinahanglan mag-ampo para sa imong mga students every day. So siya yung asawa, nag-start nag-ampo, matagadlaw. Are y'all listening? Nagampo sila, matagadlaw. Dayon, sila nag-start nagbisita sa ilang mga students. Sa iyang students, kaya lalaki ang klase, pero yung asawa nagtabang niya sa pagbisita o sa pagampo. O yung klase nagtubo, yun. Ang iyang klase nagtubo, yun. True story ni. Ang ilang simbahan nagtukod sa bagong building para sa Sunday school. Ug sa diya sila nag-finish sa building, ang pastor nagyingon ni Brother Watts, ako mo hatag nimo sa pinakadakong classroom. Tungod ang imong klase, ang pinakadako. Nagatubok yun. Nailain teacher, babae man dito sa simbahan. Siya nagtudlo. Si Brother Watts, pasin nagtudlo 1 year lang. Kini nga babae nagtudlo 20, 30 years na. Ug siya naghuna-huna. Ang ngayam ko. Sa pinakadakong classroom, tungod ako, faithful gyapon, dugay na. Nasuko gyud siya. Nagduo sa pastor. Pastor, 1 year lang yung pagpangalaga dere. Ako, 20 years ka pin. O ikaw mo hatag kaniya sa pinakadakong classroom. Ako agamay ra. Tungod pipila lang ang iyang students. I have a word now. Mayo nga ako dali ang pastor niya ng panahon na. Tungod ganahan ko mo tubag. Duh! Kung mas daghang ni mong students, ako muhatan ni mo mas daghang ang klase. Di ba? Pero ang pastor, gentle kayo, o mas importante, si Brother Manny Watts, wala siya garbo sa situation. Ang problema, wala yung laking room sa building. Ego og kadako, big enough? Ego ang kadako para sa tanan niyang students. Ang tanan lain room, dali pa ego. Dali maka-ego ang iyang mga students. Sorry, I still haven't learned that word ego correctly. I get confused with ego. Si Brother Watts, nagduol ni Brother, sayang pastor, wako kabalo sa ngalan siyang pastor. And he said, Pastor, di ko gana maghimo sa problema. I mean, ang babae naghulga, pasin siya magundang. Kung ako ang pastor, maghunahon ako, pasin mas mayo para sa mong students. Garbo lang, nagalagad ka sa sayop nga rason. Pero si Brother Watts nagduol sa pastor, yung gisulti, Pastor, okay naman ko. Pwede ka mohatag kaniya sa dakong room. Ako, magtudo sa akong klase sa tumoy sa hallway lang. Do you know what we see there?
dakong kaliinan, ang usa nag-serve dugay na pero sayop ang motive. Ang bago pa saktong motive ug ang Dios nag-bless gyud sa iyang klase. Are you listening? I promise you, pohon. Wala ko nakadungo sa katapusan sa story, but I promise you, eventually, kanang babae, nag-undang o nasuko siya. You listen to me. Kung kita nag-aalagad para sayop nga rason, pohon, masakit ta, masukot ta, o mahimong bitter, pait. Nga naman, wala'y tao nag-appreciate sa akong pagpangalagad. Oo. Kana ba ang rason ikaw nag-alagad aron ang tao matikod nimo? Am I making sense? But then number 1, walay kalipay para sa tao nga nag-serve sa sayop nga rason. If you are serving for the wrong reason, you won't have joy. You won't. But if you're serving because you love Jesus first and others second, malipay gyud ka bisan unsang resulta. Number 2, kung ang tao dili mag-appreciate nimo, mahimong ka bitter. Number 3, kung moabot ka sa langit, walay ganti. That's what we were talking about this morning. Excuse me. Where it said gold, silver, precious stone, wood, hay, stubble. Wood, hay, and stubble is not sin or just living kinabuhi alang sa kalibutan, magbaliwala sa Diyos. That's not wood, hay, stubble. Because that's being built on the foundation of Christ. It is good works for the wrong reason. Kanang nga babae nga nasuko sa pastor kung ang plano siya mo hatag sa dakong ang classroom ni Brother Watts. Naghimo siya wood, hay, stubble. Are you listening? And the Bible says, kung mobot ta sa judgment seat of Christ, ang mga buluhat, ang mga buha, na sayop ang motive, masunog. Masunog. Matthew chapter 6. Would you turn there with me, please? Matthew chapter 6. Matthew chapter 6. Mag-start ta sa verse 5. The message tonight is simple. Kung kita mo lagad sa Ginoo para sayop nga rason, kinahanglan ta mo tubo. Tungod kung dali ta mo tubo, ang tanan natong works walay pulos para kanato. Walay ganti. Matthew chapter 6 verse 5. Matthew chapter 6 verse 5. Kung na say amen? Amen. And when thou prayest, not if, when, thou shalt not be as the hypocrites are, for they love to pray standing in the synagogues and in the corners of the streets, that they may be seen of men. Verily I say unto you, they have their reward. Messiah. Ug sa diha nga ikaw mag-aampo, ikaw dali magpakasama sa mga tigpakaron ingnon, kay sila naghigugma sa pagampo nga nagatindog diha sa mga sinagoga ug diha sa mga eskina sa kadalanan, aron sila makita sa mga tao sa pagkatinora kung magiyong nganha kaninyo sila nakabaton sa ilang ganti. Unsang ganti nila para sa ilang pagpangalagad sa Ginoo? Kinang ganti? Sila nagtindog dito. Atubang sa tanan, Ginoo, palihog, bless sa akong kinabuhi. Ginoo, kabalo ko ikang kinagamhanan sa tanan magpasikara pagampo o kinang ilang ganti. Ang mga tao mo agi, wow, spirituhanong gyud siya. Wow. Kanaray ang ganti, walay ganti sa langit. And that's what the Bible says. Go back to verse 1. Balik na sa verse 1. They have their reward. Kay wala na ilain. Tanawa, ang verse 1, Matthew 6 verse 1. Kung nana say amen? Amen. Take heed that ye do not your alms before men to be seen of them. Otherwise ye have, what's the next two words? No reward of your Father which is in heaven. Walay ganti sa inyong amahan nga naa sa langit. Pag nga kamo dali maghimo sa inyong mga limos at tubangan sa mga tao aron makita nila, tingali unya ug kamo walay ganti sa inyong amahan nga ana sa langit. Nakikita ko sa perfect picture. Dayon maghumanta. Sa internet nangita ko og mayong panaglitan para sa mensahe sa thumbnail sa una sa YouTube. Ug nakita ko sa perfect nga picture nga nag-describe sa iyang gihiskot dire. Naay batanong nga lalaki
naghatag og kwarta sa pobre nga tao, naglingkod dito sa daplin sa highway. Sa diyan niya ko sa Cebu, nakita ko daghang maglilimod sa tuod, maglilimos. Daghang maglilimos, maglingkod bisa nasa. Tungod dako girong Cebu, daghang poor beggars. Og so naay pobre nga tao dito sa picture, dali real picture, cartoon lang, picture lang. Og ang batanon naghatag og kwarta sa pobre nga tigulang, naglingkod dito sa daplin sa highway. Pero nagkuha sa iyang cellphone og nagpa-selfie samtang naghatag. That's exactly what Jesus is describing. Aron makitaan sa tao, wow, daghang like sa akong paghatag niya. Di ba? And Jesus says, wala kay ganti gikan sa imong amahan. They have their reward. Wala ko nag-scold karong gabi. Naghangyo ako nga ikaw maglantaw sa imong kasing-kasing. I don't think it's wise to always check our motives. I think that's dangerous. Kung sige kung ano man nagalagad ko, I think that's dangerous. We shouldn't do it all the time, but sometimes we should. Once in a while, usahay. Kung ang Diyos magtunog sa atong kasing-kasing, dapat ta maglantaw sa atong kauliang motives. Nga naman akong nagalagad. Nga naman ako nagalagad sa Ginoo. Nga naman ako nagsulay, nagtabang sa uban. Are my motives right? I'm asking us tonight to keep growing in our service. Pastor Mike, kung sayop akong motive, dapat ba kumuundang? Siyempre, dili. Confess your selfishness. And then ask God for love. And then walk with God. Paglakaw uban sa Ginoo, og siya mo hatag nimo sa agape love, charity, na atong gihiskot sa niaging Friday. Ang gugma, ang Diyos nun nagugma. Kana ang gikinahanglan na to sa atong simbahan karon. Kana atong gikinahanglan. Why are we serving? Nga naman kita nagalagad. Nga naman kita magsakripisyo. We should sacrifice. We should serve. But let's try to keep our motives right. Lantaon na to ang atong kauliwang kasing-kasing. O kung naisayop sa atong mga motives, mga ayot sa Ginoo nga siya mo, pagkita ka na to. Aron kita makaayo sa atong mga motives. I want every head bowed, every eye closed.